Mayong adlaw, usa ka pampaserong tricycle ang nadisgrasya human niini gisulayan nga likayan ang nagatabok nga iro sa dalan sa Barangay Bato, Turil, Davao City. Nahitabo kini sa unang adlaw sa Enero tuig 2025. Makita sa CCTV ang pagbiyahe sa tricycle sa palugsong nga bahin nga kalsada dihang kalit lang nga nitabok ang usa ka iro. Hinungdan aron nga mabanggaan kini sa tricycle. Nabalintong ang moong tricycle ug nalagpot pa ang sakay niini ug nahigda sa kalsada. Sa report sa Traffic Enforcement Unit kung TEU sa Davao City Police Office, dead on the spot ang nalagpot nga pasahero. Nailasab ang tricycle driver nga si Crispin Liatan, 43 anyos nga taga Bayabas, Turil. Gikustudiya na kini sa kapulisan ug napasaka na sa buong kaso niadtong Enero 2 ning tuiga. Nahulog sa pangpang sa overview sa Barangay Palakapaw, Quezon, Bukidnon Province ang usa ka wing van ug L300 van nga nalambigit sa road crash. Sa investigasyon sa Quezon Municipal Police Station sa Bukidnon Province, nahitabo niadtong Lunes, Enero 6 ang road crash. Duha ang natalang patay samtang usa ang kritikal ang kondisyon ug duha ang nakahiagom og minor injuries. Gikan og Davao City ang duha ka mga dagkong sakyanan ug padulong unta sa Marawi City. Apan pag-abot diha sa kurbadang bahin sa Quezon, Bukidnon, kalit sumala pa nga nawad-an og brick ang freezer van nga dunay kargang karning manok. Nibangga sumala kini sa nag-una nga L300 van nga duna sab karga nga motor parts hinungdan aron nga mahulog sila sa pampang. Sa karon gikustudiya na sa kapulisan ang driver sa freezer van kinsa gitudlong sad-an sa maong road crash. Og mokadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.